Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Mayong hapon, Dapitan, Dipolog, Zamboanga del Norte, Zamboanga Sibugay, Misamis Occidental ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw niining atong programa nga giuluhan og ang putling ebanghelyo. Kini ang inyong igsuon ug higala sa kahanginan si Pastor Jeremias Lauri Hangad sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines, dinuyugan sa iglesia nga nag-sponsor niining atong programa, ang Salitran Covenant Bible Church sa Barangay Salitran, Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite. Ang atong teksto ning takna sa kahaponon makita sa mga buhat kapitulo 11 bersikulo 19 hangtod sa 26. Ang giingon diri: ang mga magtutuo nagkatibulaag gumikan sa paglutos nga nahitabo sa dihang gipatay si Esteban. Pipila kanila nangabot hangtod sa Phoenicia, Sipre ug Antioquia. Apan ang mga Hudiyo lamang ang ilang gisangyawan. Hinuon adunay pipila sa mga magtutuo nga taga Sipre ug Cirene nga nangadto sa Antioquia ug gisangyawan usab nila sa maayong balita mahitungod kang Ginoong Hesus ang mga dili Hudiyo. Ang gahom sa Ginoo diha kanila ug daghan ang nanuo ug nangakabig ngadto sa Ginoo. Ang balita mahitungod niini midangat sa simbahan sa Jerusalem, busa ilang gipaadto si Bernabe sa Antioquia. Sa iyang pag-abot didto ug sa nakita niya nga gipanalanginan pag-ayo sa Dios ang katawhan, nalipay siya ug gidasig niya silang tanan nga magpabilin nga matinumanon diha sa Ginoo uban sa bug-os nga kasing-kasing. Si Bernabe usa ka maayong tawo, puno sa Espiritu Santo ug sa pagtuo, ug daghang mga tawo ang nangakabig ngadto sa Ginoo. Unya miadto si Bernabe sa Tarso aron pagpangita kang Saulo. Sa dihang nakit-an niya si Saulo, gidala niya siya sa Antioquia. Sulod sa usa ka tuig silang duha nakig-uban sa mga magtutuo diha sa simbahan ug gitudloan nila ang daghang katawhan. Ug sa unang higayon, ang mga tinun-an gitawag nga mga Kristohanon didto sa Antioquia. May the Lord bless the reading and hearing of His word. Sa atong teksto karon mga kahigalaan, nausab ang eksena sa mga panghitabo ug lahi na usab ang mga bida sa mga panghitabo. Apan ang tema susama ra gihapon sa mga nahaunang kapitulo sa basahon sa mga buhat. Unsa man ang kinatibuk ang tema? Ang tema sa basahon sa mga buhat mao kini nga ang Dios nagdugang og mga hintil, mga dili Hudiyo ngadto sa iyang iglesia ingon nga mga tinubos niya nga mga katawhan. Samtang nakatibulaag ang mga magtutuo gikan sa Jerusalem, gumikan sa dakong paglutos nga nahasulat sa kapitulo 8, ang uban kanila nagbiyahe sa ruta sa mga baybayon sa Phoenicia, ang uban mitabok sa dagat ngadto sa Cyprus, mo kini giingon sa atong teksto. Ang uban didto sa Antioquia, ang ikatulong dakong syudad sa Roman Empire, mo kining Antioquia, dako kay nga syudad, ug naguna nga mauswagong syudad didto sa Syria.
Dito sa Antioch, mga kahigalaan, ang mga Kristohanon nga mga Hudiyo nanangyaw sa Ebanghelyo ngadto sa mga Griego. So ilan ang giguba ang paril nga nagulang tali sa mga Hudiyo ug mga dili Hudiyo pinaagi sa ilang pagsangyaw sa Ebanghelyo ngadto sa mga Griego. Ang bunga sa ilang pagsaksi, ang giingon sa atong teksto mga kahigalaan, mao ang malambuon nga kongregasyon nga sagol Hudiyo ug dili Hudiyo na. Kadtong iglesia nga natukod sa Antioquia, makugihon kaayo sa mga pagpanangyaw. Mahinatagon usab sa mga igsuon sa pagtuo nga anaa sa panginahanglanon ug galamiton kaayo alang sa pagpalapad sa buluhaton sa Ebanghelyo hangtod didto sa Europa. So mao kini ang kasaysayan sa iglesia nga natukod didto sa Antioquia. Well, adunay duha ka bahin ang atong pagpamalandong ning takna sa kahaponon. Una, ang grasya mulahutay gayod. Usbon ko, ang grasya mulahutay gayod. Ikaduha, ang grasya dili matago. Mudangat na kita sa unang punto. Ang grasya mulahutay gayod. Una sa tanan, atong tubagon kini nga pangutana. Unsa man ang kantidad kun mahimo kitang mga tinun-an ni Kristo? Unsa man ang kantidad? Ang atong kinabuhi ba mahimong hayahay kung mahimo kitang tinun-an ni Kristo, or daghan kaayong mga paglutos ug mga babag? Atong paminawon ang pulong mismo ni Jesus sa Mateo kapitulo 16 bersikulo 24. Ang giingon diri, unya miingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, kung ang usa ka tawo buot mahimong akong tinun-an, kinahanglang ilimod niya ang iyang kaugalingon, pasano niya ang iyang krus ug musunod siya kanako. So mga kahigalaan, dili di ay sayon ang mahimong tinun-an ni Jesus. Kinahanglan kunong ilimod nato ang atong kaugalingon. Nga ang buti pasabot niini, dili ta magtuman sa atong gusto, kundili mupasakop kita sa kabubuton sa Dios. Do na pud kuno kitay krus nga palas-anunon sa matag adlaw, mo ang giingon ni sa atong Ginoong Hesukristo. Well, sa atong teksto karon, ang bili sa pagkadisipulo ni Kristo gipakita sa mga Kristohanon nga mga Hudiyo nga nagkatibulaag sa nagkalain-laing dapit. Atong basahon ang bersikulo 19. Ang giingon diri, ang mga magtotoo nagkatibulaag gumikan sa paglutos nga nahitabo sa dihang gipatay si Esteban. Pipila kanila nangabot hangtod sa Phoenicia, Sipre ug Antioquia. Apan ang mga Hudiyo lamang ang ilang gisangyawan. So makita nato diri mga kahigalaan, ang makalipay kaayo nga kamatuoran nga ang tinuod nga pagtuo mubarog gayud alang kang Kristo bisag unsa pa ang mahitabo. Usbon ko, ang tinuod nga pagtuo mubarog gayud, dili mo surrender bisag unsa pa ang mahitabo. Sa atong teksto karon, ang mga tinun-an ni Jesus, mas gipili pa nila nga mibiya sa ilang kaugalingong dapit ug mulangyaw sa ubang mga kanasuran tungod sa dakong paglutos kaysa ilimod nila si Jesus aron magpabilin sila sa maayo nilang kahimtang didto sa Jerusalem. No. Alang kanila walay bili ang bisag unsang mga butang. Mas pilion pa nila nga mawala ang tanan gikan kanila tungod ug alang sa atong Ginoong Hesukristo. Well, hinaot nga hatagan usab kita sa Dios ug susama nga kalig-on. Ang giingon sa bersikulo 19, ang mga Hudiyo lamang ang ilang gisangyawan. Well, wala naka-record ang hinungdan nganong sa mga Hudiyo ra sila nanangyaw. Pero alang kanako mga kahigalaan, adunay upat ka posibilidad nganong wala pa sila nanangyaw ngadto sa mga Hintil. Una, basin og niadtong tungura, wala pa gayud nila masabti kaayo ang kinatibuk-ang plano sa Dios sa pagtubos nga naglangkob di ay sa tibuok kalibutan. Mao kato ang atong mga leksyon ni adtong miaging mga semana. Ug dili lamang sa mga Hudiyo. Well, ikaduha,
Basin pud og nanginahanglan pa sila og dugang pangkatakos ug abilidad aron masangyaw usab nila ang ebanghelyo ngadto sa mga dili Hudiyo. Ikatulo, basin og galisod pa sila sa pinulungan sa mga lugar nga ilang napadparan. Mao nga wala pa nila mawali ang ebanghelyo sa mga dili Hudiyo nga lumulupyo ni adtong mga lugara. Ug ikaupat na kung pagduda, basin pod og giharian pa sila sa kahadlok nga lutuson usab sila sa mga nasod nga ilang napadulngan. Kung unsa man ang ilang rason, mga kahigalaan, nasayod kita nga dili gayod kabubuton sa Ginoo nga ang ebanghelyo alang lamang sa mga Hudiyo. Well, wala madugay sa bersikulo 20, gigamit sa Ginoo ang mga tinun-an gikan sa Sirene aron matuman ang iyang kabubuton. Paminawan ninyo ang bersikulo 20. Ang giingon dire, hinuon adunay pipila sa mga magtutuong nga taga Sipre ug Sirene nga nangadto sa Antioquia ug gisangyawan usab nila sa ebanghelyo mahitungod kang Ginoong Hesus ang mga dili Hudiyo. Tinuod gayod, mga kahigalaan, nga mubayaw kanunay ang Ginoo ug mga tawo aron sa pagbuhat sa iyang kabubuton. Wala gitugot sa Ginoo nga ang ebanghelyo magpabilin lamang sa mga Hudiyo. Mao nga nagpadala siya og mga mananangyaw gikan sa Sipre ug Sirene aron sa pagsangyaw sa ebanghelyo ngadto usab sa mga Griego. Ug tungod kay ang parehong Sipre ug Sirene, duha kini kadagkong mga syudad, mga karaan man nga mga Griego nga sibilisasyon or Greek civilization. Ang mga tinun-an nga gikan niadtong mga lugara, mga Griego usab ang ilang pinulungan ug hanas kaayo usab sila sa Griego nga kultura. Sila gayud ang pinakaangayan nga musangyaw sa mga Griego mahitungod kang Kristo. So atong mabantayan diri nga tinuod gayod nga magbihog ang Dios og mga kalalakin-an nga takos sa pagbuhat sa tahas sa pagsaksi alang kang Kristo sa nagkalain-laing dapit. Matik di mga kaigsuunan ang unod sa ilang pagpanangyaw. Unsa man ang unod sa ilang pagpanangyaw? Ang giingon diri sa bersikulo 20, ilang gisangyaw si Kristo. Ang mahitungod kang Kristo ang ilang gisangyaw. So si Kristo ug si Kristo lamang ang ilang gisangyaw. Buot kaming musunod sa ilang gibuhat. Mao nga diri sa kahanginan, si Kristo ug si Kristo lamang gayod ang unod sa among mga pagpanangyaw. Dili mo maka-expect nga kami mo sangyaw mahitungod sa among relihiyon ug sa among grupo. We are committed to preach nothing but Christ alone. Dili tawo ang among gisangyaw, dili relihiyon ang among gisangyaw, kundi si Kristo ug si Kristo lamang. Niini nga butang, tinuod gayod ang prinsipyo nga gitudlo ni Jesus kanato, sumala sa nahasulat sa Mateo kapitulo 12 bersikulo 34. Ang giingon ni Jesus, kay kun unsa ang anaa sa kasing-kasing, mausab ang mugawas sa baba. Unsa may anaa sa kasing-kasing sa mga tinun-an ni Kristo sa atong teksto. Abundansya sa ilang kasing-kasing ang grasya ni Kristo sa kaluwasan. Mao nga ila kining gilitok sa ilang mga baba, bisan pa ngadto sa ubang mga tawo. Well, kung atong i-apply kini nga bersikulo sa atong kinabuhi, kung unsa ang anaa sa kasing-kasing, ilitok gayud kini sa baba. Mao nga ang mga tawo nga puno og kasuko ug pagdumot ang kasing-kasing, maupod ka na ang mga tawo nga kanunay mamalika sa ilang baba. Wa mo kabantay. Kung ang kasing-kasing puno sa garbo, puro pagpanghinambog ra usab ang mugawas sa baba. Ug kung ang kasing-kasing puno sa paghigugma sa Dios, ang baba puno usab og pagdayig ug pagbayaw sa Dios. Pamalandungi kini, mga higala. Unsa ang sulod sa imong kasing-kasing? Karon mao kini ang pulong sa paghupay. Ang giingon sa bersikulo 21 sa atong teksto. Ang gahom sa Ginoo diha kanila ug daghan ang nanuo ug nangakabig ngadto sa Ginoo.
Ang kalampusan sa atong mga pagwali nagaagad lamang sa pagpanglihok sa mga kamot sa Ginoo. Aron ang mga katawhan mutubag sa tawag sa Ebanghelyo. Kini nga kamatuoran mga kaigsuonan, mao gayud dapat ang mag-aghat sa mga Kristohanon nga magampo alang sa panalangin sa ilang mga buluhaton. Magampo kita nga sa atong mga pagmantala sa pulong sa Dios, daghan ang manuo og mga kabig ngadto kang Kristo. Karon, kawang ba ang atong mga pagpangabudlay diha sa buluhaton sa Ginoo? Dili gayod. Paminawa ang giingon sa unang Korinto kapitulo 15 bersikulo 58. Ang giingon diri, busa mga minahal kong kaigsuunan, tindog kamo nga lig-on ug dili matarog. Pagkugi kamo kanunay sa inyong mga pag-alagad sa Ginoo, kay nasayod kamo nga ang inyong pag-alagad dili gayod makawang. Usbon ko ang giingon ni Pablo, ang ato kunong pag-alagad dili gayod makawang. So saad na kini sa Ginoo mga kahigalaan, nga ang atong pag-alagad kaniya dili gayod makawang. Unsaon man sa pagkakawang niini, nga ang Dios naman gyud mismo ang nag-ingon sa Isaias kapitulo 55 bersikulo 11, nga ang iyang pulong dili mubalik kaniya nga kawang lamang. Tumanon gayud niini ang tuyo sa Dios ug mulampos gayud kini. Dugang pa, dili gayud makawang ang pulong sa Dios tungod kay ang giingon sa Jeremias kapitulo 23 bersikulo 29, ang pulong sa Dios sama sa kalayo ug sa martilyo nga mudugmok sa mga bato. So unsaon man sa pagpakya sa pulong sa Ginoo, nga klaro man kaayo ang giingon sa Hebreohanon kapitulo 4 bersikulo 12, nga ang pulong sa Dios mas hait pa sa espada nga duha ang sulab. Atong ibutang ang atong confidence sa gahom sa pulong sa Dios, mga kaigsuunan, mga kauban nga mga pastor. Dili kita magsalig sa atong abilidad sa pagwali, kundili magsalig kita sa gahom sa atong Dios, sa gahom sa iyang pulong. Nagtuo gayod ako higala nga ang atong pagwali diri sa kahanginan dili gayod mahimong kawang lamang tungod kay saad kini sa atong Ginoo. Mudangat na kita sa ikaduhang punto. Ang grasya dili matago. Murar kini og suga ba nga kung imong dagkutan dili gayud matago ang kahayag niini. Atong basahon ang bersikulo 22 sa atong teksto. Ang giingon diri, ang balita mahitungod niini midangat sa simbahan sa Jerusalem. So ang maayong nahitabo sa simbahan sa Antioquia, mikuyanap ang balita mahitungod niini miabot sa simbahan sa Jerusalem. Busa ilang gipaadto si Bernabe sa Antioquia. Ang iglesia, mga kahigalaan, matud pa ni Kristo sa Mateo kapitulo 5 bersikulo 16, mga kahayag sa kalibutan, mga landag sa kalibutan, ug isip kahayag sa kalibutan, dili gayud matago kini. Ang kahayag sa testimonyo niini mabalita gayod bisan pa sa layo nga mga dapit. So dili na ikatingala nganong nakaabot ang balita mahitungod sa maayong testimonyo sa iglesia sa Antioch ngadto sa iglesia sa Jerusalem. Mao nga ilang gipadala si Bernabe didto aron sa pagsuta kung tinuod ba gayod ang balita nga ilang nadunggan. Ug nagtuo ako, mga kahigalaan, nga mao kini ang pattern sa Ginoo sa matag buluhaton nga iyang gitanom sa nagkalain-laing dapit. Kinahanglang adunay validation. Kining pag-validate sa buluhaton sa usa ka dapit. Ang buti pasabot niini, ang establisado na nga iglesia, ang karaan na nga iglesia, musuta sa iglesia nga bag-ong natukod. Kung tinuod na bagayod kini nga iglesia. So adunay interview nga mahitabo sa mga tawo kung tinuod na bagayod sila nga naluwas pinaagi sa grasya. Kinahanglang buhaton kini aron malikayan nato ang gitawag og presumption. O nagtuo nga iglesia na sila or Kristohano na ang mga nagatambong niini apan dili pa di ay.
Karon unsa may nasaksihan ni Bernabe ni adtong nakig-uban na siya sa buluhaton didto sa Antioquia. Remember, gipadala si Bernabe sa iglesia sa Jerusalem aron sa pagsuta, aron sa pag-validate kung tinuod ba gayud ang pagpanglihok sa Ginoo didto sa Antioquia. So unsa man ang iyang nasaksihan didto sa Antioquia? Atong basahon ang bersikulo 23. Ang giingon dire, sa iyang pag-abot didto ug sa nakita niya nga gipanalanginan pag-ayo sa Dios ang katawhan, nalipay siya ug gidasig niya silang tanan nga magpabilin nga matinumanon diha sa Ginoo uban sa bug-os nga kasing-kasing. Mao kini ang usa sa mga pruweba sa Biblia nga ang grasya sa Ginoo sa pagpanglihok sa mga katawhan pwede di ay nga masaksihan sa mga tao nga nagsudong kanila. Ang buti pasabot mga kahigalaan, ang tinuod nga luwas, ang tinuod nga gipanglihukan sa Ginoo sa ilang kinabuhi, maklaro gayud kaayo sa pananaw sa mga tao. Obvious kaayo, kung sa Tagalog pa, halata kaayo. Nasaksihan ni Bernabe mismo ang pagpamatuod sa pagtuo ug pagkakabig ngadto kang Kristo sa mga katawhan didto sa Antioquia. Adunay bunga sa ilang kinabuhi, mao nga nagmaya si Bernabe sa iyang nasaksihan. Mao kini ang prinsipyo sa practice sa mga seryoso nga iglesia. Usbon ko, mga seryoso nga iglesia ang nagpractice niini. Nagpractice sila sa kining gitawag og membership interview. Ang buti pasabot, adisir dawaton nga miyembro sa church ang usa ka aplikante, kinahanglang interviewon usa, kinahanglang mapamatud-an nga tinuod na gayod siya nga Kristohanon ug nga namunga ang ebanghelyo ug pagkabalaan sa iyang kinabuhi. Lisod na kaayo kung mag-assume kita nga Kristohano na ang usa ka tawo tungod kay usa na ka tuig nga kanunay nagtambong sa panimbahon. No. Mga kahigalaan sa among church, doon na bayay 4 na katuig nga nagsigig tambong, consistent gyud kada Domingo. So nakahuna-huna nga magpamiyembro na, nag-apply sa membership. Apan niadtong among gi-interview, agoy, migawas man gihapon sa iyang tinubagan nga ang iyang maayong binuhatan gihapon ang iyang gisaligan alang sa iyang kaluwasan. So 4 na katuig nga gasigig paminaw sa wali sa among simbahan ug ang klaro kayong giwali gikan sa Biblia nga ang kaluwasan dili pinaagi sa buhat kundi pinaagi lamang sa grasya sa Dios nga madawat sa tanang mutuo, maghinulsol sa mga kasalanan ug mutuo kang Kristo. Mao kini ang kaluwasan nga gitudlo sa Biblia. 4 na katuig nga gasigig tambong, wala pa daig gihapon maluwas. Migawas gihapon nga ang iyang kaugalingon ra daig gihapon ang iyang gisaligan. So dili ta pwedeng mag-assume mga kahigalaan, di ta pwedeng mag-assume muna nga kinahanglan yun nga adunay membership interview. Kinahanglan gayud nga sutaon usa nato kung tinuod ba gayud siya nga Kristohanon, adisir nato idugang sa membership sa iglesia. So nakita ninyo ang ikaduha natong punto. Ang grasya dili gayud matago. But pasabot, ang tinuod nga luwas, obvious gayud kaayo, masaksihan sa mga nagsudong niini. Bisag ang mga dili magtotoo, makarecognize gayud sa mga tinuod nga Kristohanon. Mao nga ang kanang mga nag-angkon nga Kristohanon kuno sila, unya walay bunga sa kinabuhi. Bisag ang mga dili magtotoo, makaingon nga Kristohanon di na siya. Mura magdili halata. Ang giingon sa bersikulo 25 ug 26 sa atong teksto, ang giingon dire, unya miadto si Bernabe sa Tarso aron pagpangita kang Saulo. Sa dihang nakita niya si Saulo, gidala niya siya sa Antioquia. Sulod sa usa ka tuig silang duha nakig-uban sa mga magtutuo diha sa simbahan ug gitudluan nila ang daghang katawhan. Ug sa unang higayon, ang mga tinun-an gitawag nga mga Kristohanon didto sa Antioquia. Si Bernabe mga kahigalaan nga nahimong usa sa mga magtutudlo didto sa Antioquia, nanginahanglan og kauban nga mutabang kaniya aron sa pagpadayon sa
tahas sa pagtudlo ug sa pag-atiman sa mga katawhan sa Ginoo didto. Well, nasayod siya nga kwalipikado kaayo si Saulo sa maong tahas. Ug ang iyang pagpakigbisog sa pagkuha kang Saulo didto sa Tarso aron makauban niya didto sa Antioquia, napamatud-an nga mabungahon kaayo tungod kay ang mga magtutuo didto sa unang higayon, mo kini ang giingon sa atong teksto, sa unang higayon gitawag sa mga tawo nga mga Kristohanon. Ambot ba sabot sa una, dili pa Kristohanon ang tawag sa ilaa. Mga tinun-an pa ang tawag sa mga tawo kanila. Pero sa unang higayon didto sa Antioquia gitawag na sila og mga Kristohanon. Unsa may but ipasabot sa pulong nga Kristohanon? Well, sumala sa atong pagtuon sa pinulungan nga Griego, ang but ipasabot sa Kristohanon, little Christs, or murag si Kristo, or gagmay nga Kristo, or miliwat kang Kristo. So, gibansagan sa mga dili magtutuo ang mga tinun-an didto sa Antioquia nga mga Kristohanon o murag Kristo. Tungod kay ang ilang kinaiya, miliwat man kang Kristo. Ang grasya di ay sa kaluwasan mga kahigalaan, mamunga gayod og pagkabalaan ug pagkaliwat ni Kristo. Mao kini ang angay nga pamalandungan sa tanang mga nag-angkon nga sila mga Kristohanon. Duha ra baya ang kalsada padulong sa eternidad, ang luag nga karsada nga padulong sa kalaglagan ug ang sigpit nga karsada nga padulong sa kahimayaan. Karon, nganong luag man ang dalan padulong sa kalaglagan? Kini tungod kay sayon ra kaayo, walay pakabana sa pagkabalaan. Apan ang dalan sa kahimayaan masigpit tungod kay kinahanglang talikdan ang kasalanan sama sa mga bisyo, pagpamalikas, pagpamakak, kaulag, Dios-Dios, ug walay pagtamud sa pagsimba sa Dios sa adlaw nga igpapahulay. Usara ang ruta padulong sa langit, mga higala. Ug kini nga ruta, masigpit nga ruta, masigpit nga dalan, balaan nga ruta. Imposibleng nagbiyahe sa ruta padulong sa kahimayaan ang usa ka tawo kung ang iyang kinabuhi anaa sa kasalanan. Pamalandungi kini higala. Kung ikaw nag-angkon nga tinuod ka nga luwas, kinahanglan nga makita sa imong kinabuhi ang bunga sa pagkabalaan. Kay kung walay pagkabalaan sa imong kinabuhi, usa lang ang konklusyon matod sa Biblia. Dili ka pa tinuod nga Kristohanon. Wala ka pa malihuki sa grasya sa Dios sa imong kasing-kasing. Kinahanglan kang maghinulsol sa imong mga sala. Ang kuno nimo nga ikaw makasasala og dili ka makaluwas sa imong kaugalingon. Dangop kang Kristo. Salig kang Kristo, salig sa dugo ni Kristo nga giula didto sa cross sa Kalbaryo. Adunay gahom si Kristo sa pagpasaylo, pagpapa sa tanang mong mga kasalanan pinaagi sa iyang balaang dugo, ug aduna usab siya gahom sa pagbag-o sa imong kasing-kasing. Hatagan kaniya og bag-ong kasing-kasing, basta dangop kaniya paghinulsol sa imong mga sala, ug salig kaniya ingon nga imong bugtong Dios ug maluluwas. Buhata kini karon kay basin og ugma ulahi na ang tanan. Hangtod din hilang kita taman sa atong pagtuon karong taknaa tungod kay wala na kitay oras pa. Ako kamong padayon nga giimbitar sa pagpaminaw niining atong programa matag Sabado alas 4 hangtod sa alas 4:30 sa hapon dinhi sa Radyo Bibo. Daghang salamat. Ayaw kamo paggamit og daotang mga pulong, kundili ang makatabang lamang ug makaayo sa mamati kaninyo. Ug ayaw ninyo pasub-a ang Espiritu Santo sa Dios, kay ang Espiritu mao ang patik sa Dios diha kaninyo alang unya sa adlaw nga luwason kamo sa Dios. Biyain ninyo ang tanang kayugot, kapungot ug kasuko. Ayaw na kamo pagsiningkahay ug pag-ininsultuhay. Hikalimti ang bisan unsang kaligutgot. Pagkaloy-anay hinuon kamo, ug pagbaton sa malumong kasing-kasing alang sa usag-usa, ug pagpinasayloay kamo, ingon nga gipasaylo kamo sa Dios diha kang Kristo.
Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.